Mana? Ako ni. Unsa man siya? Aga pagi kong ningon nga imuha. Ang ganir man mo nago no. Pag human na kay ko gamay lagi nagsudo. Sa tao kay sige mo. Hado kag sawa ko. Atlo ka sawa. Ako na ito. Kanay na kay. Sa. Yummy. Isuga pa din pula. Ay, sumbag ka. Imo sa imo nasa. Wa lagi ni. Tingaw niya. Pre. Pre mga buang ka. Oya mo sa sawa. Iya ba oy. Bag Ba na ba kay kuan dia kwarta? korta les gutan ko lang. Nipir Sa sa mo laro kani naglato-lato ni gikan ni. buang ri anak Alimot og panipir. anak-anak yun. Kailangan. Nay, pudi na kay Jis dia. Na man kay 20. Si sa manon. Kana lang 50. 50. Sulon. 20. Ay lang. Sklibo. We. Ayaw. Kani lang ay no sa mo. Kanan. Ano yo? Aw, ano sabi ka? Ming laay man kay tawo tay lingaw kita ra duha. Maayo ni mag nag-challenge mo. Ano no? Nasad. Ana para Mabasa na buang. dili na mo basta oy. Ato ari man to isoda ari baso. Na. Wala. Butang ko dong. Sugunsam tayo na ani mo tao na eh. Ang kinahanglan kaning 50 makuha na nimo dili sa akong baso di po na matagak ang Ani ako nang makuha sa na nako. aw imuha nang Ako mo na. ano na tugod na sabi ka Ako na dan. 100 Sayo na ni. We. Di nga. aw nagkuyog na saon ka na ro oh wait ka pa ng baso Klaro. sa Dihi kapon. oh Sayon. Oy, hikapon tanan. kana ra kwarta ikapon Ang kwarta hikapon. oh Yummy. oh no oh ayaw ko din ng baso Abi ko tambaso. di naman sana Oh. Basta kay ang kwarta hikapon. oh Ah. oh di saon no Ikaw ko na be. Ikaw ko na be. ug makuha ako ana niya Ki mo na gamay na. We. tay bitaw ka kayo lang na siya Katikasan mo ko dum kami yung lukot. Karon to na hanay. ikap ang baso god oh ikap ako ng baso ha Klaro gyud. anao na siya Ay, na makuha. klaro na oh No, God! No, God, please, no! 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 Ani ako nang makuha sa na nako. aw imuha nang Ako mo na.